Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss ng lagad si kahanginan si kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado, pitsa 31 na. Buwan mahigala sa Enero tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan na gitawag og green taxi. Nisugod na pagdagan dinhi sa Metro Cebu. Taliwa sa gipadayag nga pagsupak sa mga local taxi operators. Straight to the point. Sa kabalaka nga maapektuhan ang ilang panginabuhian. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga mahigala, mura doon na pa may isyu ni mga sukit ni paminaw. Ngano nga nakasugod naman igdagan. Kinsa may mga tag-iya ining green taxi. Ato sa tagag pagtagad mahigala sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga sukit ni paminaw, lokal nga kagamhanan sa dakpan sa Sugbo dili pa andam nga mulabay sa mga basura niini paingon sa Aluginsan. Straight to the point. Tun-an pa sa syudad ang budget alang sa paghakot sa mga basura kung ugaling adto kinilabay ngadto sa Aluginsan. Straight to the point. Gumikan pod mahigala sa kalayo sa maong lugar. Tagatanig pagtagad ron unsa kadako ang gasto mahigala paglabay basura dito ni store. 5 kalandaan sa krudo palandaan padong didto mahigala pabalik. O tindako ang gastuha mga sukit ni paminaw. Tagatanig pagtagad do butaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang mga debris sa Binaliw landfill kalit nga ni silaob kagahapon. Paita ni sitwasyon na mga higala. Og mo'y sunod nga girespondihan sa kabombiruhan human nila gikumbate ang sunog didto sa sitio Kulo, Barangay Mambaling kagahapon sa hapon. Straight to the Uban point. sa Mambaling adto na po ng mga sakop sa kabombiruhan may galas Binaliw. Kaya kining Binaliw mga kaigalan porbida. Baguhay pa lang gani mahigala dunay katalagman karon sunog na sad. Tagantanig pagtagad mga kaigalan hinoon kini mga basura ra mahinoy na sunog. Ngano kahaon sa kang hitabua mga sukit di paminaw. Straight to the point. Tagantanig pagtagad do butaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang DILG ni mando na sa mga buhatan ini o mga local government units nga tangtangon ang mga dagway o pangan sa mga politiko sa mga signages nga nagpahibaw sa mga proyekto sa gobyerno. Straight to the point. Ini mga ipal mga sukitig paminaw no dugay naman ni mga higala karon day mando balik mga kaigalan ang DILG. Tanawon tani mga sukitig paminaw kay probida daghanas mga politiko mga kaigalaan nga murag magpaka kunuhay pamutangan og mga nga nila, mga naong nila, murag yung ilang kwarta. O pangutan-on mga kaigalan, moingon kunuhay nga ila. Moangkon nga ilang kwarta, pagimanhiman pa, pati naku ang alokable sa flood control project. Pagtagad mga kaigalaan karon nga buntaga sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang legal team ni Vice Presidente Sara Duterte nangandam na sa posibleng pagpasaka usab og laing impeachment complaint human sa Pebrero 6 nga mapupos na ang 1-year ban sa pagduso og impeachment case. Straight to the point. Katanig pagtagad nun mga kaigalaan so duha ka mga impeachment cases ang mag-abot ini diya sa House Committee on Justice. Ang impeachment case batok sa presidente o ang impeachment case unya batok mahigala sa vice presidente. Straight to the point. Katanig pagtagad ng butaga mga kaigalaan ha. Kay kining decision sa Supreme Court kinahanglan mga kaigalaan nga muhimo sad og adjustments ang House of Representatives sa ila mahigala mga rules labot sa impeachment. Straight to the Kay point. doon na mga higalay pagbadlo ang Supreme Court nila. Nga wa na magkadimao ng inyo ha. Nakatanig pagtagad ng butaga mga sukitig paminaw. Kining latest decision sa Duterte versus House of Representatives. Straight to the point. Landmark case mga kagilaan.
Landmark case kini mga higala. Ang Duterte versus House of Representatives nga nagklaro mga sukit di paminaw gisaysay sa Supreme Court. Kanus mga higala ma-initiated na kanang usa ka impeachment case. Straight to the point. Katanig pagtagad doon mga kigalaan. Unya di apon mahigala Senador Tito Soto. Bida po Senador Tito Soto. Labaw pa man mahigala sa mga justices kabrahe. Ang iyang pagpangumidya dito sa Itbulaga, gida pa magyud sa Senado. Katanig lubutaga mga kigalaan ha. Unanimous decision sa mga justices sa Supreme Court, mga legal luminaries, ni Basura mahigala sa impeachment complaint, batok ni Sara Duterte mga sukit di paminaw kay wa magkadimao ang rules diha sa House of Representatives. Straight to the point. Koreksyonan sila mga higala, ha? Labi pa ang due process mga sukit di paminaw. Naman nga ni due process o magtangtang kag janitor, kana na ba hinoon mahigalang magtangtang kag vice presidente. Di mahimo mura namong nagduduwag sa atom diha. Si Tito Soto mahigala wa makauyon niining maong desisyon sa Supreme Court. Ato niya tagag pagtagad mga sukit di paminaw na nasakit mga siya mga higala pagdagan niya vice presidente. Nga gikulata siya mahigalang Sara Duterte. Di na lang unta siya magpalabi mga kaigalaan kay mga tao makaingon magoda. Wa pa gyud ay ka-move on. Number 1 ang gulo, wa pa ka-move on. Number 2 ang gulo, interesado siya kay buhan siya po'y musaka. Ipaagig eleksyon, lisod bing yung dag-on. Ipaagig na lang mga higala o kanana ang succession basin pag musaka siya. Pagtagad lubutaga sa ato paban-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Ato lang point. hatagan ang mga tao kahigayunan, no? Ang haring lungsod nga siya mo pili. Nganong ato mangi agi gyud mahigalag foul nga pamaagi. Naman manghigala eleksyon, ang katawhan maoy dunay gahom. O nagingon sovereignty resides mga higala sa katawhan. So ato nga tagag gigayon ang mga tao. Ato ni sa tagag pagtagad sa mahigala kay doon na mahigalay impeachment provided na sa atong konstitusyon pero ayohon na sad mahigala ang proseso. Ato ning ipadayon pag-discuss karon nga buntaga. Kini uban pang mga isgutanan niyo mabati. Exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the Ato point. sa dawaton may gilang report karon sa kauban on board sa patrol na 38 anyos nga lalaki na angol human tigbasa sa iyang silingan sa may barangay Kalunasan. Paminaw ang detalye sa report. Kasama mo sa balita, Radyoman Paul Lauro. DYHP. RMN Report. Radyoman Attorney Rufil na itabo ni sa may Unit 5 Opera Barangay Kalunasan ng atong dakbayan sa Sugbo. Ang nalandig sa tambalanan mao si Algie Garcia, Cuyos Garcia, 38 anyos nga puyo diha sa maog dapit. Ang suspect wa pa ni madakpi sa kapulisan ug nanawagan ron ang kapulisan nga mo surrender na lang si Christopher Parilla, 50 anyos, ulitaw ni siya, silinga ni siya ni ining maog biktima. Patod sa atong kapulisan nga doon na karaang away o lalis ni ining biktima o ang suspect tungod kay ang gingong kanal na pidpid sa tugkaran sa Panimay, no? So inungdan nga lalisay ni sila o naabot na gani ni sila sa barangay apan mga alas 11 ang takna dayong udto sugat na sad ang ilang pananaw. Minungdan nga ni Tumaw ug nabuhi ang ilang away mahitungod sa kanal diya sa tugkaran sa ilang Panimay. Ikuha ni gas mahait nga hinigiban ang suspect nga si Christopher. Wa na lang gitigbas niya kining maong biktima nga si Algie nga naangol ug naaparod sa tambalanan. Ang atong kapulisan wa noy hunong pagpangita sa suspect nga si Christopher Parilla pan ilang giawhag ang mga kabanay niini nga makonbinsi og mapasurrender na lang total wa man mamatay ang iyang gitigbas. O na atong report nga na-post diri sa Guadalupe Police Station 9. Ako inyong radyoman Paul Lauro, DYHP, Tatak, RMN. Okay, salamat Radyoman Paul Lauro sa mong report. Naghatod sung oras mahigala alas
Size 36 na standby sa itong mga issues o itong mga komentaryo human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Atong takna mga kaigsunan, alas 6:41 na sa atong paguban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Atong balik-balikan mahigala ning atong hisgutanan labot sa impeachment case nga giatubang ni Vice President Sara Duterte ug unya gi basura na kini mahigala sa Supreme Court ni adtong milabayng tuig ni file mga higala og motion for reconsideration ang House of Representatives sa tuyo nga i-reverse sa Supreme Court ang ilang unang desisyon nga nagbasura sa impeachment complaint batok ni Sara Duterte. Straight to the point. Karon final na gyud. Final na mga higala ang House of Representatives versus Duterte case nga gi-explain sa Supreme Court maayong pagkasuwat. Ang maong desisyon giklaro gilatid mga higala kining desisyon Supreme Court iyang gibarugan ang iyang pagka-guardian sa Constitution. Straight to the point. Mo ni anindot. Mo na nga unyan taw itong hisgutan ni si Senador Vicente Soto mga higala, Tito Soto. Mura siya mga higala og labaw pa sa kabright Vegas Justice sa Supreme Court. Hinay lang unta na si Tito Soto kay ang mga tao makaingaw man gidagin niya iyang pagka-joker sa Bulaga. Lalim ka mga higala, unanimous decision. So ang tanan nga mga legal luminaries nga naglingkod sa Korte Suprema, unanimous ang ilang decision nga pagbadlong kini sa House of Representatives nga kini mga politiko sa House of Representatives nga mura mga higala gadua-dua lang sa pag-sign mahigala sa impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kabantay mo? Murag ilang gidua-duaan lang. Wa mo sugot ang Supreme Court, ana. May na maklaro ni Tito Soto ba kay mura man siya mahigala og dako ang iyang kuan nga usa kuno kasubo nga adlaw kuno matod pa niya. Murag ikaw rin Tito Soto may nasubo, ha? Diyaw muna mga kaigalaan ang mga justices sa Supreme Court. Kana bitaw, wa bitaw lain bitaw mga baruganan, lain mga utok, pero nagkahiusa sila nga ang House of Representatives ila mga higalang gibugal-bugalan ang proseso sa impeachment. Wa ma-follow mga sukid tig paminaw. Upasagdan nimo na sila inana sa kagamahanan ug wa nay makabadlong nila. So at least sa Supreme Court ni barog mga higala nga ni badlong. Dili inanaon. Straight to the point. Na tiyaw mo na ang nagsuwat mga higala ining maong kamanduan, ang maong desisyon. No less than tinudlo mahigala ni kanhi Presidente Benigno Pinoy Aquino. Straight to the point. Nga mao si Marvic Leonen. Usa kini ka justice mahigalang tinudlo pa ni panahon mahigalang Pinoy. Nya siya nagsuwat, siya nagtagik, maayong pagkasuwat. Daling sabton ang iyang pagkasuwat. Pagkahumok ng sabton, ambos tito mahigalalahi mga pagsabot. Ato lang agi katawa-katawa, ha? Nga naman, tungod kay ang basihan ni mong balaod, atong barugan, baka na bitong, o sa grupo pa ni ba? O sa grupo pa ni, na mga badlungon bitaw, na mga barkada ni mo day badlongon, nagi usa nga, nakabadlong mga adita, ano ay, dili na inanaon. At least ba makita na to nga, napatay paglaom. Si Justice Marvic Leonen, pagkasuwat, mahigala, gibasa na ko yung sinuwat, mayong pagkatagik. Unya, kining usa ka justice gani may galang tinudlo ni BBM karon. Justice Associate Justice Raul Villanueva. Uyon. Ni concur sa desisyon mga higala Supreme Court, labot ani. Kas kaklaro anak mga sukid paminaw. Ang ato mga higalang konstitusyon, ang Supreme Court
mo'y duna manghigalay kagahuman pag-interpret ni anang atong konstitusyon. Straight to the point. Ang mga modes ba? Ang mga modes ba sa pagpasakag impeachment complaint? Ato i-discuss ha? Doon ay mga modes ani sa pagpasakag impeachment complaint. Tiyan mo na ha? Upat tanan ko ni impeachment complaint. Ang gipasaka batok ni Sara. Kay doon ay gipasaka December 4, December 2. Kinumdo mo? Doon ay gipasaka December 4. Doon ay gipasaka may gala December 19, last 2024. Unya, doon ay gipasaka February 5. Mao na itong gipangpirmahan, daghan na kay isla. Nakakuha sa more than 1/3 nga votes may gala. Unya, usama may tabo na itong unang mga gipasaka. Mo nang gibadlong sa Supreme Court, ayaw mo, ana, di na maunang inyo. Atong tiwas sa gisgo, taho man lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Alas 7:20 na.